Hayigsoon, maayong adlaw or maayong gabi. Another day and opportunity nga makashare ko sa pulong sa Ginoo sa inyo ha. And kini nga opportunity nga makashare sa pulong sa Ginoo, dako kayo ni siya kanang value sa matag usa sa atong kinabuhi. And ang akong i-share sa inyo karon ang kanang pulong sa Ginoo makita sa Psalms chapter 120 verse 1. Ana siya diriya, sa akong kalisdanan misangpit ako sa Ginoo o gitubag ako niya. No, kini nga scriptures or passages nag-isgot about sa ampo aron tabangan. In short, about sa ato ang kanang situation sa atong kinabuhi. If naana ta sa kagul-anan, kanang dili pa ta mas lalo mag-uol unsa ang atong buhaton mag-ampo. It because ang pag-ampo tubagon na sa Ginoo, no? It because ang atong buhi nga Dios nasay dalunggan nga makadungog ug naapod siya kanang mata nga makakita, na siya ba nga makasulti, everything, no? Everything. Ana siya sa verse 1 sa chapter 120, sa akong kalisdanan misangpit ako sa Ginoo o gitubag ako niya. Ngingana. And kini nga scriptures para ni siya sa tanan nga mga tao, walay except, kumbaga tanan nga mga tao, ako, ikaw, kitang tanan, no? Para ni siya sa ato it because ang kanang pag-ampo, no, mao kini ang way na maka-communicate ta sa Ginoo. But ato sang kanang sabtan ang ipasabot sa ngingani nga scriptures. Sa verse 1 nga nag-ingon siya, sa akong kalisdanan misangpit ako sa Ginoo ug gitubag ako niya. Nganuman sa atong kalisdanan nga mag-ampo ta, it because kung sa atong kalisdanan para dili pa ta maglisod pag-ayo pinaagi sa atong pag-ampo, kumbaga naay kanang kalipay nga moabot. And kung sa atong kalisdanan, kung ang atong ginabuhat wala taga-ampo, unsa ang kanang pwede nga mahitabo sa ato mas the more pa ang kanang kalisdanan nga moabot sa ato it because wala man taga-ampo constantly sa Ginoo, no? Mao na ang kanang pwede nato matun-an sa verse 1 sa Psalms chapter 120. And ang reflection ani nga pwede nato matun-an about sa atong kinabuhi, nganong importante man ang pag-ampo sa atong kinabuhi kung naata sa kanang kalisdanan, even man sa kanang kagul-anan, no? Nganong importante man ang kanang pag-ampo, it because kung wala tay pag-ampo sa atong kanang kinabuhi, kung naga-face ta sa mga trials or kanang challenges, problems sa atong kinabuhi, kumbaga mas magalisod-lisod pa ta, it because wala man tay kanang communicate sa Ginoo. Ultimo kanang magbasa sa pulong, dili nato mabuhat. But kung ang atong kanang perspective, no, kung ga-face ta sa mga trials and challenges or naaman ta sa kagul-anan or sa kanang kalisdanan, kung atong unahon ang prayer, mag-expect ta nga ang moabot sa atong kinabuhi kalipay, no? Kalipay, ug ang atong kanang kalisdanan dali ra mawala. It because ang Ginoo magatubag sa ato ang mga alampuanan.